Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nining among kakontra o kuno kabildos doktrina nga mao si Pastor Mitchell Bindilio. Bueno, dili man nila mahibaluan Brad Elbar, Brad Ronald o Brad Rini nga mao ni atong tubagon unless og dili nato unless kun atong ipabati ang pamahayag ni Mitchell Bindilio nga nigamit og teksto para niya nagpabilin og nagpadayon ang pagbantay sa adlang pahulay nga Sabado tungod sa pulong tugon. Atong paginawan ang iyang pamahayag dining pastor sa Sabalista Mitchell Bindilio. Anong nahimo ni silang tinunglo? Mao ni karon. Atong himay-himayon ang Biblia. Jeremias 11 versikulo 3. Nganong nahimo ni silang tinunglo? Basa. Ug gumingon pa kanila, pati ng gingon ni Jehova ang Diyos sa Israel. Tinunglo katong tao nga wala na magapataningog sa mga pulong ni ining tugon. Sa to pa, tinunglo katong tao nga wala nagapatalinghog ni ining tugon. Na tugon, o di mo napatalinghogan, tinunglo ka. Unsa maning tugon, nga kung dili patalinghogan sa tao, mahitabo nga mahimo kang tinunglo, o ang tinunglo atong gibasa kaganiha, maadto sa linaw nga kalayo. Deuteronomio 4:13, unsa maning nga tugon? Ug siya may pahayag kaninyo sa tugon sa iyang gisugo kaninyo sa pagtuman bisan ang napulo ka sugo ug iyang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. Hinong naman nato igsoon nga ang napulo ka sugo tugon. Kung naitugon, may gitugon, may nagtugon. Ang Dios ang nagtugon, ang tao ang gitugon, ang napulo ka sugo mao ang tugon. O dili ka magpapalinghog ni ini, matinonglo ka. Mao na nga kamo karon nga mga pastors, kamo karon nga mga ministro, kamong mga reverend nga wa mo nagtudlo sa napulo ka sugo, kay dili na importante hinondumi tugo na sa Dios unya matinonglo ang tao nga dili magpatalinghog o mutuman sa tugon. Ngano man, usas napulo ka sugo di ka mangawat. O di ka na magtuman, usa man resulta nimo kawatan. Mahimot ang kawatan. Usas napulo ka sugo di ka manapaw. Natanawan ang di ka mutuman napulo ka sugo, usay nahitabo. Ha? Na delikado. Mao na mga higalang mga kaigsunan nga importante tumanon ang tugon o kining tugon ha dili kay matapos ni nga sa mas uban nga sa panahon Kristohano dili na ni angayan tumanon. Anong Timoteo 6:14 unsay giingon? Basa. 14. Ano Timoteo 6:14? Ako magatugon kanimo sa imong bantayan ang mga sugo nga migawas kini sa Na buhi. mahigawas. Mahigawas kini sa buli ug mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay giingon? Ako magatugon kanimo nga bantayan mo ang sugo nga mahigawas kini sa mga buling o sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Mao ni ang giingon ni Apostol Pablo. While nga kita nagpaabot kang Kristo karon bantayi ang tugon nga napulo ka sugo, kay kining tugon na kinahanglan bantayan kay kundi na nimo tumanon ang tugon nga maong napulo ka sugo mahimo kang tinonglo og ang patinonglo adtos linaw nga kalayo. Okay, klaro og nabati na to ang pamahayag ni Pastor Mitchell Bindilio nga gigamit niyang teksto ang Jeremias 11:3 nga tinunglo ang tao kung di magbantay tugon. Iya ding gihubad kung unsang tugon na nga kung dili mo bantay ang tao niini matinunglo. Gibasa niya ang Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 13 nga mao tong tugon sa pagpatuman sa napulo ka sugo. Nga naa diha ang usas sa napulo ka sugo mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay mo ng Sabado. Pangutana, kining gigamit ni Mitchell Bindilio yung teksto, musupak ba ang mga ministro sa pagtulunan sa PBC? Dili. Hain man ni musupak. Sa iyang paggamit nga kanang tugon sa unang panahon nga pagbantay sa napulo ka sugo nga nagpadayon sa panahon kang Kristo. Diha mi niana dili mo yon. So ato nang tagaghusay kini gamit siya sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga nakasulat sa Timoteo 6:14 nga naapoy tugon nga gihimo si apostol nga si Pablo tinun-an ni Kristo. Conclusion dayon, ang kanang tuguna mao ang adlang igpapahulay. Tubag namo nasaypan na ni Mitchell Bindilio. Atong susihon ang gigamit niyang teksto sa pahayag ni Pablo ang unang Timoteo 6:14 Brad Rini para nga atong isaysay
o atong ipasabot, kinikang tuguna para sa napulo kasugo nga mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay sumala sa kagustuhan ni Mitchell Bendilio, Brad Rini. Niya, akong pagbasahon kini gamit ni Pastor Benilio nga bersikulo kini nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 14 ug ang Biblia nga Seventh-day Adventist Bible nagaingon, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga may gawas kini sa buling ug may gawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na ba'y nabasa, Brad Rini, nga ang tugon nga gipahayag ni Pablo, address ngadto sa adlang igpapahulay nga nasod sa napulo kasugo, Brad Rini? Sa atong nabasa ba rin, wala gyoy nabasa nga kining tugon gisulat diri address ni sa napulo kasugo. Sa ato pag gidrivean lang ni Mitchell Bendilio kinang pastor sa Sabadista, kay may tugon man kod nga gihimo dinhi, gidrivean niya nga iyang gipares ngadto sa Jeremias 11:3 ug sa Deuteronomio 4:13. Sa akong ingon na sa ipan. Nga naman. Kaya ang tugon nga gipahayag ni Pablo dinhi matod pa, ako magatugon kanimo nga imong bantayan. Asa ni gi-address o gipahayag ni apostol nga si Pablo ngadto sa iyang masig ka magtotoo ngadto kang Timoteo. Ha? Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling og mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo. Tugon daw ni Pablo ngadto kang Timoteo nga mahigawas sa buling og mahigawas sa pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Hesukristo. Why connection kini didto sa pagpatuman sa adlang ipapahulay Sabado nga nasod sa napulo kasugo? Pero iya man nagining pag-drive out mo nang atong gituki. Nganong dili mo sumada nga para sa adlang ipapahulay nga Sabado nga nasod sa napulo kasugo? Tungod kay kining napulo kasugo magkaigsunan og atong tukion sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Wala na sila magbase niya na sa pagpatuman. Kundi ang gituman sa mga tinun-an ni Kristo, partikular sa pagpahayag ni Pablo, mauna ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Asang prueba, Brad Iber, sa Biblia? Atong ipapabor doon sila ang kaugalingong Biblia is the A Seventh-day Adventist Holy Bible sa Galacia 6:2 nagaingon ini. Magyayungay kamo sa mga kabugat sa usa ug usa. Ug sa ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo. Kung mao mga kaigsunan sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, kung doon naman sila ipapatuman nga kasuguan, dili na nagbase sa napulo kasugo or 10 commandments, kundi kasuguan na ni Kristo ang ipatuman matud pa ni apostol nga si Pablo. Nga naman, Brad Ronald, kung say rason nga naman nga si Pablo nagpapatuman nga ang iyang ipapatuman dili na ang dimensyon niya ang napulo kakasuguan kundi kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ba si Pablo nailalom ba kini siya sa kasuguan ni Kristo mauna nga ang iyang ipatuman mauna ang kasuguan ni Kristo, Brad Ronald? Oo, Brad Ron. O kay si Apostol Pablo na ilalo man sa kasuguan sa nailalo man sa balaod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang puri ba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 21 ingon ini ang atong mabasa. Kanila nga walay kasuguan, ako nahimong ingon sa walay kasuguan. Bisan tuod ako may kasuguan sa Dios og nailalom sa balaod ni Kristo. Aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Busa, matud pa ni Pablo, na ilalom di ay siya sa kasuguan ni Kristo. Matud pa sa gibasa sa kaubang ministro, Brad Ronald, bisan tod ako may kasuguan sa Dios, og na ilalom sa balaod ni Kristo aron makabig ko sila nga walay kasuguan. Tungod kay na ilalom si apostol nga si Pablo sa kasuguan ni Kristo, mo nang iyang gipapatuman na sa pagpahayag sa Galacia 6:2 nga ang kasuguan nga iyang ipapatuman kasuguan ni Kristo. Gani, ug ato pang tin-awon dungagan nato sa pagpahayag sa pahayag ni Pablo, doon natay Biblia ang gitawag New Testament Pinoy version. Basahon ako mga higalag, mga kaigsunan, ang pahayag niya sa unang Korinto kapitulo 9 bersikulo 20, balikan ako ang 21, pero isugod ako sa bersikulo 20 ang pagpahayag. Ingon ini, Pinoy version nga Biblia, New Testament, ingon, pag mga Diyos ang kasama ko, pahayag ni Pablo, nagiging Jew ako, nagiging parang Jew ako, para maniwala sila. At kahit hindi naman ako required na sumunod sa law ni Moses, sinusunod ko ito pagkasama ko sila para madala ko sila kay Christ. Ganon din, pagkasama ko ang mga Gentiles, parang Gentile ako na hindi required sumunod sa Jewish law para makonvince ko sila, hindi ko naman sinusuway ang batas ng Diyos actually. Batas ni Christ ang sinusunod ko. Batas ni Kristo ang gisunod na ni Pablo, mga higalag, mga kaigsunan. Na how come nga mi drive out
kining pastor sa Sabadistang gigamit niyang pahayag ni Pablo unang Timoteo 6:14 nga nagtugon si Pablo, yang gidraйban nga ang maong tugon mao nga magbantay ang tao sa pahulay nga Sabado. Nasaypa na ngano, unang-una sa ilang kapanahunan, dili na sila sa ilang pagpatuman, wala na nagbasig 10 commandments o napulo kasugo, kundi kasuguan na ni Kristo. Kaya nailalom si Pablo sa kasuguan sa atong Ginoong Jesucristo. Nakaron, tungod kay si Pablo, nag-ingon man nga ang kasuguan na ni Kristo mo, yung gipatuman, o nailalom siya sa kasuguan ni Kristo. Kung ganong dili mo sumada nga ang 6:14 sa unang Timoteo, nagpailalom sila sa kasuguan sa 10 commandments nga, mao nga lang ipapaulat kay matod pa ni Pablo, sa pagtunga ni Kristo dinis kalibutan, gibungkag niya ang balaod ni Moises. Pag isgot kag balaod ni Moises, na naman diha ang 10 commandments nga nasulod ang balaod sa adlaw ipapahulay. Puri ba brethren, basahon nimo ang sa pagpuriba nga gibungkag sa atong Ginoong Jesucristo ang balaod ni Moises. Ang prueba, brethren, kaya nakasulat din sa Ephesians chapter 2, verse 14 up to 15 sa Contemporary English Version. Okay. Niya nagaingon, Christ has made peace between Jews and Gentiles, and He has reunited us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave us His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Okay? So ang Biblia nga gigamit ni Brother ni mga kalag mga kigsunan sa Ephesians chapter 2 verse 14 and 15 mao ang Contemporary English Version. Naman po itong binilyo ni ini nga maong version. So, matud pa sa pag-abot ni Kristo, Christ has made peace between Jews and Gentiles, and He has united us by breaking down the wall of hatred that separated us. Christ gave His own body to destroy the law of Moses with all its rules and commands. Matod ba, si Kristo naghatag siyang kagulingong lawas aron sa pagbungkag sa balaod ni Moises o sa iyang mga tulumanon o sa kasuguan. Sa ito ba, ipahayag ni Pablo nga wala na diya sila na ilalom niya ng kasuguan sa adlang igpapahulay nga nasunod sa napulo kasugo. Ang maunang Sabado kagibungkag man sa atong Ginoong Jesucristo. Unang lingon mi nga dili mo sumada ang paggamit sa teksto sa 6:14 sa unang Timoteo matod pa ni Benilio nagpadayon ang tugon nga pagbantay sa adlang ipapahulay Sabado diha sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Nasaipan mga higalag mga kaigsunan. Dugang pagbahayag brother sa Biblia nga wala sila ang tugon nga gipasabot ni apostol nga si Pablo dili gyud para sa pagbantay sa adlang ipapahulay. Unsay pahayag sa tinun-an ni Kristo nga mao si apostol nga si Pablo brother? Ato pagkabasahon mo doon, kining ang buhing pulong sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 3, versikulo 6, nagaingon ini. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad, dili sa litra kundili sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangput hinuon sa kamatayon, apan sa bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Mga higalag mga kaigsunan, klaro kayo sa gibasa sa kaubang ministro Brother sa pahayag ni Pablo, matod pa ikaduhang Korinto Kapitulo 3 versikulo 6 sa Biblia ang buhing pulong. Siya, si Kristo mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad. Dunay gisgutang bag-ong pakigsaad nga diin sila si Pablo mo'y magsugilon nining bag-ong pakigsaad. Dili daw sa litra kundi sa espiritu nga naghatag og kinabuhi. Ang daang paagi, gisgot po siya daang paagi. Dunay bag-ong paagi o bag-ong pakigsaad, doon na po'y daang paagi nga matod pa nga nagsulay sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas misangpot hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi, ibalikan ni Pablo, ang espiritu naghatag og kinabuhi. Naa na sila ni ana, mga higalag mga kaigsunan. Sila si apostol nga si Pablo nga nailalom sa balaod ni Kristo. Sila mo'y musugilon sa bag-ong paagi sa pakigsaad o wala sila niya ng daang paagi nga matod pa niya. Nagsulay daw kini sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas. Pero matod pa niya misangpot hinuon sa kamatayon. Nakon ipadayon sa pagbasa brother ang pahayag ni apostol nga si Pablo. Tinuod bagyod nga wa nagid sila niya ng daang pamaagi sa pakigsaad kung dili na sila sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaad, brother. Atong ipadayon na to, brother, din sa versikulo 15. Sa maura gyapon nga kapitulo 3 sa ikaduhang Korinto, panganya ang ato pagabasahon nga kasulatan kining ang buhing pulong nagaingon ini. Oo. Bisan gani karong mga adlaw, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises
ang ilang mga kasing-kasing gibutaan. Tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo ka sugo maoy paagi sa kaluwasan. Matinaw, mga higalag, mga kaigsunan sa pagpadayon ta sa pagsusi sa pahayag ni Apostol nga si Pablo mahitungod sa napulo kasugo. Wala na sila niyana, nagpailalom kay kana. Gitawag ni Pablo, daang paagi. Matod pa sa pagpahayag, daang paagi kana sa kasuguan. Matod pa sa gibasa, o bisan gani karong mga adlaw, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan tungod kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo mao'y paagi sa kaluwasan. Iyan na gani nang atake ang napulo kasuguan nga naa nasunod ang adlang igpapawlay, dili na kana mo'y paagi sa kaluwasan. Kay naa na ang paagi sa kaluwasan sa bag-ong pakigsaad nga sila'y musugilon, kaya ang bag-ong pakigsaad diya na sa espiritu nga nagahatag og kinabuhi, mga higalag, mga kaigsunan. Na karon, balikan ta ang pagpahayag ni Pablo nga gigamit ni Bindilyo ang size 14 sa unang Timoteo, Brad Arunal. Kung atong tukyon o atong subayon ang lintunganay sa sinugdan sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo, nga matod pa sa conclusion ni Bindilyo nga matinunglo ang tao kung di magtuman sa tugon nga diin sa panahon sa atong Ginoong Kristo nagpadayon ang maong tugon nga wa niya masabti nga ang maong tugon nga pabantayan mao ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug mahigawas sa pagsaway hangtod sa pagtunga sa atong Ginoong Kristo. Bradron, Oo. atong pagabasahon. Ang gibasa ganiha ang unang Timoteo 6:14 ban. Atong pagabasahon gihapon diri sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12. Aron masusi na to, kung unsang tugon na di ay, kay dili man dayon na para sa adlang igpapahulay o napulo kasugo, o unsa man dayang tugon, ang buti pasabot ni Apostol nga si Pablo. Oo, aniya Bradron, atong pagabasahon. Apan ikaw o tao sa Dios, pahilayo nining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadiyosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamainantoson, pagkaagho, pakigbugno diha sa maayong bugno, labot sa pagtuo, padayoni ang pagkupot sa dayong kinabuhi, nga ngadton ini gitawag ikaw og ang imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. So, gipaibabaw sa pagbasa mga higalag, mga kaigsunan para makuha nato ang thought o ang kinatibuk-an nga pag-explicar ni Apostol nga si Pablo. Sulat niya ngadto kang Timoteo, matud pa niya, apan ikaw o taos Dios, pahilayo nining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, muning tugon, pagka-Diosnon, pagtuo, paghigugma, pagkamay ng tuson, pagkaagok, apil sa nalangkob sa tugon, kininggingon pakigbugno diya sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayon ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa tubangan sa daghang mga saksi. Brad Rini, kung ipadayon sa pagbasa, ang gibasa ni Brad Ronald aron mosulod ang gigamit ni Mitchell Bindilyo nga matud pa niya tugon kuno mahitungod sa sugo sa adlang igpapahulay. Kaha Brad Rini, mao kay gipasabot kung ipadayon sa pagbasa. Atong ipadayon din sa unang Timoteo 6:13-14 nagaingon sa ang Biblia 70 Adventist Bible. Sa tubangan sa Dios nga nagahatag og kinabuhi sa tanang mga butang og ni Kristo Jesus nga sa iyang pagpanghimatuod sa tubangan ni Poncio Pilato naghihimo sa maayong pagsugid. Sa 14 dayon sa gigamit ni Pastor Benilio nagaingon, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo. Maulugar na ang conclusion na yun sa gigamit ni Mitchell Bindilyo, pero og ibasa sugdon pagbasa sa bersikulo 11 na diha ang mga pahamatngon nga gibuhat ni Apostol nga si Pablo ngadto kang Timoteo, kay sulat man ni ngadto kang Timoteo nga matud pa magpahilayo ang tao sa mga pagkadautan, kay matud pa pahilayo nining tanan, maningkamot daw ang tao sa pagkamatarong, pagkadiyos ng pagtuo, paghigugma o pagkamantinuson, pagkamainantuson o paggago, apil na dayon ang pakigbugno labot sa pagtuo. Unya sa 13 nga gibasa ni Brother Rini ngadto sa 14 sa atubangan sa Dios nga naghatag og kinabuhi sa tanang mga butang ug ni Kristo Jesus nga sa iyang pagpanghimatuod sa atubangan ni Poncio Pilato nahimo sa maayong pagsugid. Ako magatugon kanimo, mao day niya ang pahayag ni Pablo. Ako magatugon kanimo nga ang imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling. Mao na siya. Wagi koneksyon sa adlang igpapahulay nga mahigawas kini nga dili ka magbantay. Wagi di na mahigawas sa buling mo nay tugon. Brad River, ato naman pud nga ipadayon pagyud ang pagpahayag ni Apostol nga si Pablo ngadto kang Timoteo, gawas nga may tugon nga bantayan ang sugo nga og dili matud pa
ako magatugon kanimo nga imong bantay ng sugo nga mahigawas kini sa buling. Unsa pa ang tugon nga gipahayag ni Apostol nga si Pablo Bradiba? O may gihisgutan siya brother, may tungod aning mga dato. Mhm. Oo, atong pagkabasahon sa mo gyapon nga Biblia, kining SDA Conservative Adventist Church Holy Bible sa unang Timoteo 6 bersikulo 17 ngadto sa 18 nagaingon ini. Ug mahitungod sa mga dato niining kalibutana, sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon, ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi, kundi hinuon diha sa Dios nga nagahatag kanato sa madagayaon gayud sa tanang butang aron atong pagkakalipayan. 18. Kinahanglan managbuhat silang maayo, referado sa katong mga dato, sa pagkadato sa mga maayong binuhatan, sa pagkamahinatagon o pagka mapaambiton. No, sa wag yapoy, nabasa din nga ang tugon gikan gipaibabaw sa 11 nga gipadayon sa 17 18, wag yun mag-mention nga kini para sa pagbantay sa adlang ipapahulay sa bado nga nasuod sa napulo ka kasuguan. Kung dili apil ang mga dato nga gipahamatnunan o gitugon ni Pablo nga mahitungod sa mga dato nining kalibutan na suguha sila sa dili pagpahitaas ilang kagalingon. Dili daw sila magbutang silang paglaom diha sa walay kasiguruhan nga mga bahandi. Dayon matud pa hinuon diha sa Dios nga naghatag kanato sa madagayaon gayon. Unya matud pa ni Pablo ngadto sa mga dato, kinahanglan magbuhat sila maayo sa pagkadato sa maayong binuhatan. Dato sila nga kanang subay sa maayong binuhatan sa pagkamahinatagon o pagka paambiton. Ipadayon Brad David pagyud. Sa sulat ni Pablo unsa pagyud ang lain nga atong mabasa mahitungod sa tugon nga iyang gihimo. O ato ipadayon diri sa bersikulo 19 ngadto sa 20 nagaingon ini. Sa ingon ini ginabutang nila alang sa ilang kaugalingon ang maayong patukuranan alang sa umaabot aron ilang makuptan kanang kinabuhi nga mao ang tinuod gayud nga kinabuhi sa 20. O Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun ug ang mga pagsupa kagikan sa ginaingon apan dili tinuod nga kaalam. Oh, nahurot na nagbasa ngadto sa bersikulo 20 mga higalag mga kaigsunan sa kapitulo 6 sugod sa 11. Wa gyud mag-mention kini nga kini nagpasabot para sa tugon nga magbantay sa adlang ipapahulay sa Sabado. Apil nga sa pagtugon ni Pablo kang Timoteo, matud pa sa bersikulo 20, o Timoteo, bantayi ang mga butang nga gikasalig diha kanimo. Likayi ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun ug mga pagsupak nga gikan sa ginaingon apan dili tinuod nga kaalam. Apil ang kalikayan ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun kung naa ka diha sa matuod nga pag-ila og Dios. Muning tugon ang gibuhat. Pero wa pud magpasabot mga igalag mga kaigsunan diha sa imong pagtulunan kay daghang mga relihiyon karon nga kung naghimo kanining mga sistema nga nagbantay ka sa tugon nga giingon ni Pablo nga maningkamot ang tao nga mahilayo siya sa dautan, nagahimo sa pagkamatarong o unsa pa diha labi na sa mga dato nga kinahanglan dili sila maghimo sa supak sa kabubuton sa Dios. Nga muna po ilanan sa tinuod nga relihiyon. Daghang mga relihiyon po doon kung gi-apply ni sa inyong pagtulunan dili ni supisente o basihanan nga tinuod na. Kinahanglan doon na gid po'y pagsusi sa doktrina diha sa relihiyon. Mga igalag, mga kaigsunan. Kaya basig biyon ng mga naminaw, i-apply na namo, Brad. Aga ng tuguna. Sa uban nga wala pagbantay sa adlang ipapahulay Sabado pananglitan. Brad, amo po nang i-apply. Nasayad po miya na nga dili na tugon para sa Sabado. Amo i-apply. So, mingon na bata, mingon na baka, kami tinuod, kinahanglan usab nga doon ay pagsusi. Mususi ang tao, sabi sa unsang reliyon, apil na kami, inyong susiyan usab sa among pagpadayag sa among doktrina, mga igalag, mga kaigsunan. Nagkaroon, unsa pa ang gipahayag gini nga tugon mga higalag mga kaigsunan sa pagpahayag ni Pablo kung ato gining tagaan o pahayag kining nakasulat sa unang Timoteo kapitulo 6. Basahon ko ipaibabaw ko pagbalik ganina gibasa sa kaubang ministro ang 11 ngadto sa 12. Basahon ko gyud pagbalik usab ang bersikulo 10. Ilapos na ko sa bersikulo 12 sa kapitulo 6 ng gyapon sa unang Timoteo. Ingon ini ang atong mabasa. Kaya ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan. O tungod sa maong pangibog, may mga tao nga nang hisala gikan sa pagtuog ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kagulingon sa daghang mga kasakitan. Apan ikaw tao sa Dios, pailayon ining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagkadyuson, pagtuo, pagigugma, pagkamaynantuson, pagkaagop. Sa 12, pakigbugno diya sa mayang bugno, labot sa pagtuo. Kalakip nga ang tao dili gyud kinahanglan mahigugma sentro sa salapi. Kay matud pa ni Pablo, kaya ang pagkamahigugmaon og salapi mao ang gamot sa tanang pagkadautan. Tungod daw sa maong pangibog, may mga tao nga nangisala gikan sa mga gikan sa pagtuog ilang gipalagbas-lagbasan ang ilang kagulingon sa daghang mga kasakitan. Mao na siya maigala. Ang tugon ang gihimo ni Pablo
magigamit nining pastor sa Sabadista para ipaong sa ilang dapit kay nagpadayon man sa pagtuman sa adlaw ipapahulay Sabado nga nasulod sa napulo ka sugo wa musumada wa mulaban ang unang Timoteo 6:14 nga gigamit ni Pastor Bendilio. Tagal ba unta ang among pagpabati diya kaninyo labinas mga clipping pero unsaon man nga limitadong oras. Pero higo na, supisente na. Higo na sa inyong pagpatilingog nga among gituki ug among gisulti ang matuod nga ang pagpangdani, ang pagpangabig niya diya sa iyang pagtulunan nga nigamit og teksto dili applicable na ning atong panahon. Nagsugod sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kaya ang tugon nga gihimo ni Pablo wala gyud koneksyon sa adlang igpapahulay mga higalag mga pensionan. Basta nasaypan ni Pastor Bendilio ang paggamit sa teksto paong sa ilang doktrina diha sa Seventh-day Adventist Church. Sa akong lang gitayon, limitado man ang oras, napupos naman, sundin ninyo kami para sa sunod na Domingo atong ipadayon ang mga paghatag og explanation. Tali ka na mo ng mga ministro sa PBC, ginamalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, nga gitukod sa magtutudlo Master Tomas Dio Sr. o kining pastor sa Sabadista aron inyong matimang-timbang kinsa gyud ang anaa sa kamatuoran. Sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas Dio Eugenio Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit ang kanino kininyong gisaon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos o inuman sa kauban ng mga evangelista o ministro. Kiniusap si Brother Dipsy Saba. O kiniusap si Brother Ronald Canyaman. Kiniusab si Brother Rene Telbrico, mayon na lamang daghang salamat sa iyong pagtanaw o pagbinaw o mayong Domingo kanatong tanan.